Musta minasan? Dugay-dugay punta ka vlog ba? Kung pa rin minasan, nag-research siya minasan ano ko. Gusto yung palit og basketball pin kay nahiyos yung bula nara. So yung research niya. Nga sa man siya pag-ingon nga di man siya kantigo. Akong idimo siya. Ano ko siya nga ito bang pare sa kwa. Nagbulit-bulit. Asay masin. Ingan ano mo pare. Asay masin. Burulo pin aru. Amo na man hapon ba nga. Ay wakaranay. Tutoy ba ni? Kulo chisay. Pino. Tutoy ba? Itay. Kuna kanji des. Kuriwa. Buro des, buro. Pino, irite. Kuki. Hangin ba? Kuki. Irita. Dakara. Bung basuro.